Maayong buntag sa tanan. Aware lang ta ha, aware lang ta sa nagamit og bugas nga numero 12. Tanawa guys, ang bugas nga numero 12 mais gisagulan nila og galing nga gigalingan pug bato. No, bato gi siya guys, bato gyud siya. Gahi gi siya nga bato nga tan-aw na to, buhi gyud siya nga bato. Hait gyud kung makaon nimo ni. Siguro gyud nga ang imong tinai mga hiwa gyud sa ilalom. So muna guys ang gihimo karon sa mga nagpasiugda ani kay bara kuan mo gud ni ang bugas, ang mais nga bugas gaan, so gibutangan nila og bato nga gigalingan nila bato para nga mubugat. Wa sila hunahuna nga makadaot ni sa mga customer sama nato nga nagpalit og ingon ani nga bugas. So gihinay-hinay ta aning patay ani nagsagol ani. Di man po kumutuo ang nagbaligya ani mo'y nagsagol, nangumpra mas kini yung source ani. Kini gyud nga nagpagaling ani, kinsa ni naggaling-galing ani. Gituyo nila guys para nga mubugat ang bugas nga mais. Gisagulan nila og bato. Munang aware lang ta kining video nako, aware lang nita sa mga customer nga sama nako. Ayaw mo diretso og lungag kung walay pagpili kay bato gina guys, bato gina nga buhi. Gisagol pagaling, gisagol diri sa bugas nga mais numero 12. So di siya maklaro guys, pero kung imong ayohon bato gid siya guys, nga kung makaon nimo ni adto ni paingon si mong tinai mukos ni og gallstone og uban pang sakit. So amping ta guys kay ang panahon karon grabe na kadautan. Wa nay pakialam ang mga tao kung makadaot ba ang iyahang trabaho. Ang importante nga makakwarta sila. Ingon ana guys, ang dagan sa kalibutan karon grabe kang ilad. So aware lang ta ha, aware lang ta no, mo ni nga bugas gisagulan gyud bato guys, gisagulan gyud ginaling nga bato. So aware lang ta sa mga customer nga sama nako. Salamat.